Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Don. Nagaedad ko og 27 karon. Duhami ka man nagsuon. Ako ang kuya. Maguwang si kuya na ako og 2 years. Bunga ni siya sa teenage pregnancy. Kay 19 pa lang among mama pag anak niya ni kuya. Maayo na lang gani, kaya medyo may kaya ang both sides sa pamilya nila. Na kaya raming suportahan. Dilipod sa ingon nga dato ha. Igo lang gud nga makakaon og ikatulo sa usang adlaw. Unya maka-snacks pud og kaduha. 23 si Papa ato nga time, og naningkamot gid siya nga makasakay og barko. Kay naa na may baktin nga buhion. Si man di ay amo ang Papa. Nibalik nag-eskwela si Mama after 6 months pag anak niya ni Kuya. Graduating na siya ani, unya after 2 years kay nasundan na pud nako. Sa apuhano sa ginikanan ni Mama mi ni Kuya nagdako. Kay mga batan-on pa kayo amo ang mga ginikanan. Pareha silang nanarbaho ug samutan pa kay ni abroad na si Mama. Dayon grade 2 ko pagkamatay ni Lola ug pag first year na ako. Namatay si Lolo. Nakadecide silang Mama ug Papa na dito na lang mimo puyo sa ginikanan ni Papa. O sa mga pikas apuhan na mo. Kay para safety daw mi ni Kuya. Luoyon kay mi ni Kuya nga gihatod mi nila dito. Unya wala ray isa ka bulan na nga isig panlupad na sad sila para sa moang gugmaon. Kay timing man to nga February namatay among lolo. Kuman sa 40 days, dito namin nag-summer sa Pikas apuhan mo. Mga simana pa lang, daghan na kayo og barkada si Kuya. Kay hilig man siya og basketball. Unya dool raman og barangay hall ilahang lola. Pero ako, si Lara ragyod ako ang suod. Amo ani nga igagaw sa side ni Papa. Kay naaman pud ni Puyo dere ilahang lola. Then one time, gidala man na ni Kuya iyahang mga new sets of friends sa balay. Mga 9 a.m. na to. Mao pa lang pagmata nako, kay nabilar kog tinan-aw sa Twilight Saga adto nga time. Ninaog ko nga lutang pa og sige og hitad-hitad og paghuhiab nako, kinatingala ko nga nahilo man ang saba man to. Pagbuka pa sa kong mata nako, kadaghan ba sa mga laki sa saloy. Nidol na si Kuya nako, og gitabunan ko sa towel niya, paingon sa kusina. Og didto pa lang ko natauhan nga nipis kaayo akong suot nga pajama og spaghetti tips. Dinatoy isa ka lalaki nga miingon nga, mo na ang uyab ni mo tol. Gwapaha man ka og uyab. Tabag kong Kuya, ngisaba mo diha. Uyab god nga manghod na ko ni. Ipiyong inyohang baba, itik-om inyohang mga mata. Mao gyud ang tubag ni Kuya. Kung joke man ganito, wala ko sa mood nga mokatawa tungod sa kauwaw. Ug miingon pa tong isa ka barkada ni Kuya nga magkuya na day minimo anitol. Kansyaw nila ni Kuya nga mga saba kayo. Sukad ato dili na ko magpataka og naog kay basi nagdala na pod siya og barkada. Kay permi naman noon na sila mag-anaan. Amo ang mga apuhan kay wala jud na ibikil. Open kay na sila sa mga barkada ni Lara o Kuya kay para malingaw dami. Unya naa may mga close kay dito naman mi puyo. One time napugos ko og naog kay bibo kay sila sa upos. Gisaka ko ni Lara kay paapilo nila. Nag-video kay di ay ang mga kanahan. Kauban ang mga barkada ni Kuya, unya mga baay pod nga barkada ni Lara. Pero wala pa kayo na close na ako. Halos guyoro na ko ni Lara. Nga moro bitaw ko og naay utang niya
nga ako siyang gitakasan. Bitaw. Og sa dihang naay ni kanta sa barkada ni Kuya og Heaven by Bryan Adams. Unya kay nindot man jud nagtingog, napastop and stare ko sa nikanta. Pagtanaw na ako, nakaingon jud ko sa kuang kaugalingon nga, I'm in love. Sayo nga nagbiga-biga oy, asa liwat ka ha. Sorry ma. Bitaw, sa tinuod lang jud pod, first time na ko to nga magka-crush. Malaal din na Richard nga supladohon no version ihang shape sa dagway nga naay dimple pod. Tungod sa likay-likay na ako sa mga barkada ni Kuya, wala noon ako naklaro nga mga itsuraan day ihang mga kauban. Nagmahay noon ko ba? Bitaw. Sa moto nga gisiko ko ni Lara, ingon pa na siya nga, gwapo di ba? Uy, type niya si Dale. Og kay nalingaw man gyud ko niya nagkanta, wa na ko nakahibaw. Nga niya ngo na day ko sa gisulti ni Lara. Arang katawan niya, og ay hapasad ko na tauhan. Og ako adayon nga giguyod o gikuse. Ingon si Lara, ngayaw ka balaka. Your secret is safe. Then nikatawa siya. Dayon ni daga na siya padulong sa sala. Og nisunod ko niya, og nitapad. Og mingon akong kuya, ang gipakuha ti kanila, kay basin na unsa na kadito sa taas. Makalagot yun kay kani si Lara, kay wa man dyan na muundang og agik-ik og kataw. Mo nang ako siyang gisipatan. Sungugan pa jud kaayo ang mga barkada ni kuya, kay moingon man na sila og, Kuya, regards ra gud mi ni Manghod be. Og tuod man gipaylaila ko ni Lara sa mga barkada ni kuya og sa barkada niya. Kinaampayan pud nako kay naka-shake hands ko ni Mala Alden og itago na to siya sa pangalan nga Dale. Nigunit ra na siya sa kuang kamot og wa man gyud ni katawa or smile man lang. Suplado jud. Salig kay guwapo. Bantay lang ka ba? Siya ra ang nisahi sa kauban nila kay mga gara man kaayo ang uban. Permi ko niya masakpan yung mutanaw niya. Ang akong buhaton na magpalibat-libat dayon. Maglingo-lingo rasa na siya ug nituog yun siguro nga libat ko. Bitaw. Pero ang mas awkward pa yun kay nag-CR ko. Unya kay matrauma naman ko sa CR nilang lola. Kay sa una mga bata pa mi, nagpauban ko ni Lara mag-CR. Gipreso man noon ko sa sulod eh. Away bati mi ani niya sa una sa mga wala pa mi buot. Maayo gani kay to the rescue si kuya. Pero dugay pa po kay nakahilak na ko. Nag-abot ng luha og sipon. Nabusog na kog tulon. Bitaw. Mo nang sukad adto dili gyud nako na isara og slightly open jud na basta mag-CR ko. Naanda na ko na hangtod sa nagdako ko. Og mo nga tunga-tunga nako sa pagpangihi nako og sa dihanga ni sulod na si Dale. Perte na kong syaok-syaok. Handing syagit jud ko. Nakuratan po na siya og siyang kakurat ni sulod man hinuon na. O gisira ang portahan o turog ingon nga ayaw saba. Og ako pod nga naratol ni tindog na lang bisan wala panahuman. Og ang mga source pa yun kay ang short lang ako ang naarsa. Imagina ninyo nga ang panty nga fit kaayo nabilin pa sa paa. Pastilan na lang yon. Nagbalik na pod ko og pera. Unya siya, kay kadto pagod ko nakakita nga nagpinugong-pugong og katawa. Nalingaw man hinuon. Mo nang ako pabitawong gibuno sa tubig. Ayha pa lang siya naka-realize nga mogawas. Og nagdali-dali siya, unya niingon nga while nakasara ang pultahan nga. Sorry kayo. Dili jud nako to sayo. Kay pagtan-aw nako, naka-open ang pultahan. Maong ni diretso na lang ko og sulod. Unya kay ni syagit man ka, naratol pud ko. Imbis mo gawas ko, gidala na noon ko sa akong mga tiil dari pa sulod.
Sorry dyan. Og niabot na si kuya og dali ko gawas. Og nitipo na lang nilang Lara. Og gibiyaan ako si kuya og si Dale. Ang nadungog na lang nako nga nangutana si kuya og naunsa mi. Og motong gitug-anan siya ni Dale sa nitabo. Og nitug-an po si kuya sa rason nganong dili yud ko manglak. Pagbalik nila sa sala, back to normal na. Pero kung ganiha nga permi ko nakaw tingin ni Dale. Karon dili na kay mauwaw gyud kog taman. Dili na ko makaharong. Sumoto nga kada manlaag sila sa balay. Di man gyud nako mapugngan akong eyeballs. Motan-aw man gyud niya. Pero si Dale parang wala lang. Di man gyud na mamansin unlike sa mga kauban nila na hinagaron. Dili lang jud siguro niya bet ako ang beauty. O kay type man ligin ako na siya. Gi-add na ko na siya sa Friendster. Kay mao pa man ni ang uso ani nga time. Nagama yun may og account ani kay para makakontak mi permi nilang mama. Year 2007 eh. Mo ni ang time nga dili pa updated to Facebook. O diba? Halata kayo ko nga ma-in love kay mo first move man yun. Snappy kayo. Sumoto nga pagbalik na sa klase, nibalhin namin dito. Bali, second year na ko. Unya, fourth year silang kuya og Dale. Og third year pod si Lara. Og diri lang na ako mas naila pa si Dale. Og mas daghan ako info nga nakuha niya. Honor student og talented. Magkasinabot yun na sila ni kuya nga magitar-gitar ilawom sa talisay sa campus namo. Sikat siya sa campus. Matod pa ni Lara, mao na nga behave kayo si Dale. Kay iyahang papa sundalo di ay. Unya iyahang mama kay maestra. Istrikto daw na iyahang ginikanan sa pagdisiplina nila. Daghan kaayo nang may crush ni Dale. Apil na good ko anto. Pero wala pa daw na uyab. Basin ako pa lang. Bitaw assuming ra kay ko. Daghan kay nang masuya kay nay kahapon, huwaton man ko ana ni kuya. Unya naapod si Dale nga mohuwat og apil. Kay close lagi kaayo sila ni kuya. Unya si Dale rasad ang kapareho ni kuya og school silang barkadaha. Kay ang uban lahi man og eskwelahan. Unya kay si kuya man na ang modala sa handbag nako. Unya mangukay na siya sa kong gamit. Og naa na siya'y nakitaan nga buwak og note nga nakasuwat kay Mi Amore. Ug mingon akong kuya nga dalaga na gyud among inday ba. Naa na may admire. Sumoto nga akong gikuha niya ang note ug kamuson unta nako kay mauwaw ko nga naa pa yun na si Dale. Pero wala man na moriya. Kebs lang. Murag walay nakita or nadungog. In short, dili siya interesado. Kaloy. Ingon pa na si kuya nga dili daw nako dapat ilabay ug dapat daw nakong ikip. Maayo na lang daw nga remembrance ug magamit ra daw nako tupuhon. Nito na lang pud ko pero curious yun ko og asa tugikan og kinsa ang nagbutang. Kaya wala may laing makaduol sa bag nako sulod sa room. Kada hapon yun to si kuya permi nga makakita sa handbag nako nga naibuwak og note nga Mi Amore lang ang nakabutang. As usual wala ra nay pakisitil. Wala man lay bahid og selos ang dagway. Maibog ra kanako pohon. Bitaw. Ang nakamuot pa yun ki ang buwak halata kayo nga sa eskwelahan ra na mo gikuha. Impas yun siya og masakpan ni mama. Dayon, intrams na to. Nananaw mi og volleyball og nitipo ko nilang Lara og sa atbang mi mismo. Kusog man na kaayo paghapak sa player og Diyos ko. Nanganganib yun ko na akong agtang ang sentro kaayo. Og nag-expect na yun ko nga muuli adtong adlaw nga naay bring house na bukol. Pero kay na-shock yun ko sa panghitabo. Og uptake pa ni Flash nga niabot na si Dale sa atubangan nako. Og isalo ang bula. Dali man to niya ni abot nga medyo layo man to siya gamay sa gilingkuran namo.
Labon akong maguwang nabuutan na wala gyud na mayro. Gaya-ya lang ang bugan. Ug mingon si Dale nga balhin dito. Kay pabor kaayo dere. Ug basin sunod, di na yun nako maluwas imong agtang. Sabay tudlo sa pikas bench. Grabe yun. Bisan may pagka-harsh niya nga pagsulti, di masabot akong gibati nga gikiliko. Mao na ba ni ang giingon nila nga butterflies in the stomach? Mao na ba ni ang mulaom na bako? Sa mato nga ni Hawa radayon ko, ug wala pa ko nakatupa. Kay dugay kay na-process akong utok ang gisulti niya. Murag every words bitaw ginamnam pa nako. Kaluod. Bitaw. Napuno jud ko og sungog nilang Lara. Pero ampay po nako. Bahala mo. Suya ligid mo dara. Ang mga martes na mga schoolmates na ingon og, halaoy, sila na di ay. Sila na kaha. Kanusara kaha na ka sila. Lami na kayo itubag. Og oo, hapit na. Sa moto nga ang pinaka-paborito yun nako kay ang mo absent si kuya. Kay adto ko niya ibili ni Dale. Mo nang salamat yun kaayo sa kong kuya. Kay diri ko believe niya. Bitaw. Di na yun mapugngan ako ang kilig nga naglantaw sa may bench nga naglingkod na si Dale og naghuwat na ako. Unya kay bright man sad kaayo na si Lara. Gipaboran yun ko kay daghan na siya og excuse. Bali di daw siya makasabay na mo og pauli. Kay naapa siya'y lain nga tuon siyang mga classmate. So kami rayod ni Dale. Yehey kayo. Daghan kayong nag-expect na magkakami ni Dale. Magdilang anghel unta mo eh. Sa mato nga pagdola ko ni Dale, ni barog din na siya. Unya gikuha akong handbag. Pariha sa ginabuhat ni kuya. Moingon din na siya og unsa man. Wala na kay nalimtan kay manguli na ta. Mutando arsad ko niya, unya mulakaw na may nga magsunod ko niya. Pagsakay na mo sa jeep, kay bawalan man na siya nga magdala og motor siyang mama. So mag-jeep yun may padong og pauli sa una. Dako kay na akong smile, nga murag ba sa puppet pa. Kay magtapad man mi. Diyos ko, my heart. Kiligon yun ko kada mohunong na siya sa pultahan sa jeep. Kaya ako ang una niya pasudlon. Proud pa ko kaayo. Kay sulod sa jeep, mostly mga estudyante ra pod ang uban. Kauban pod ilahang uyab. Kunyang uban na mga bae na magbarkada. Di pod biya siya lugi na ako no. Kay sa eskwelahan na mo, daghan pod nang nanguyab na ako. Makakita pagani na sila ni kuya, so di jud ko tantong maon. Ganahan pa yud ko kana ganing mokalit og brake ang driver. Unya mo sway ta pa abante. Abdik kay na siya nga makagunit sa baga nako. Kay naamandaan nakapatong iyahang kamot sa may bintana sa likod nako. Pero wa gyud kaayo gipalapaw. Kay basin madipigan pa lang. Abdi kay na makagunit nako og ang resulta mura ko niya og gihag. Ambot ba? Nga buhaton man unta pud na ni kuya nako kung mag-uban mi. Kay siya man akong tapat. Maka-feel kog safety. Pero sa nakatry ko ni Dale, ang na-feel nako kay safety ug kilig man. Kaigat ba eh? Sa moto kung gamhanan pa lang ang mga sipat, dugay ra ko nagkirig-kirig sa sinipatan sa uban. Pero nasa na'y uban nga gipangkilig. Sa moto nga milabay ang mga adlaw og December na to. Nagpa-basketball league na among barangay para Christmas. Gikuha ako nila nga muse. Dili unta ko mosugot kay unsa na lang ang isulti sa uban. Di pod biya mi lumad nga taga dito. Unya nganong ako man. Unsa ni? Pamautay? Sure na yun sila ani. Unya kay wise kay man ni si Lara. Siya akong advisor. Giingnan pa ko nga mosugot na lang daw ko mag-muse. Kay sure siya nga si Dale daw na akong partner nga magdala sa banner sa team nilang kuya. Inig parade.
Basin mao na ni ang chance nga ma-close mi ni Dale. Kay lisod pod og si Kuya akong pares. Aw, pwede man noon pod. Pero sure daw siya nga si Dale. Og dili daw ko mosugot nga si Rachel daw na ilang paon. Kadtong na link pod ni Dale. Panghadlok ni Lara nako kay kahibawo naman siya nga crush nako si Dale. Og wala na lang ko midinay kay tinuod man pod. Sumoto nga ni sugot yun ko tinuod pa lang tong sulti ni Lara. Impas yun ko og ma-develop si Dale adto. Kay known naman yun to sa Rachel sa dapit namo nga gusto kaayo niya si Dale. Sakto yun kaayo ang sulti ni Lara. Si Dale na akong partner nga nidala sa banner. Maayo na lang gani kay naminaw ko niya. Og syempre basketball league unya Christmas break pa yun. Daghan kay nang mga kabataan dito nga mao pa lang nako nakitaan. Bisan sa team nilang kuya daghan pa og mga new faces kay di man pud ko tigawa silang lola gon. Magara-gara pa na sila ni kuya nga magpa-regards daw sila nako. Siguro tungod kay lagi bag-ong dagway pud ko ditong lugara silang pananaw. Nanay ka team nilang kuya nga nganlan na to og Ryan. Bisan ako makaingon jud ko nga nakaangay siya nako kay halata kayo iyang mga lihok. Ug tanan na lang mi makabantay ug sungogo na gud mi. Kadugayan nilang sungog-sungo ni patol na ko og gara-gara. Na-shock pa na silang kuya kanito bagman ko nga. Sige, sungoga pa ko. Gamayng push na lang, ma-in love na ko. Nabantayan ako na si Dale nga nihawa. Hambot asa to. Ni Dong siguro kay di siya interesado. Si kuya man hinoon na napikon og apil ra ba dito siya og pangkansyaw. Unya karon niingon man siya nga unsa in love. Dili ka pwede main love og walay permission ako. Mo na nga ako na siya siyang gibawsan nga Papa, ikaw na ni. Kanos ara ka ni uli. Sabay gunit sa aping na kuya. Og nangatawa ra na sila. Pero nagi ko'y nabantayan pagbalik ni Dale. Natingala ko nga naa na siya nitapad na ako og lingkod. Kay second game pa man nilang duha. Nagsinipatay mi ni Lara. So kada to permina na siya nga motapad na ako. Pero dili na siya motanaw na ako. Dili pod may istorya. Naka-focus ra na sa duwa iyahang mata. Mag-assume na pod ko ani. Grabe akong kilig aning time. Kasuya lang mo din ha. Bitaw. Diya na sila'y duwa unya kay ang ilahang kontra niingon man na nga og mudaog mi ha. Gay kog number sa inyong muse. Medyo naayod siya ipagkahambog. Natingala na lang mi pagduwa na nila. Kay permer man na ka-foul si Dale. Kay iyahang dasmagan man ang hambugon. Ambot lag coincidence ra or nahambugan ra pud to siya. Basta kay ako nag-assume na pud ko. Maayo na lang gani. Kay ni daog na silang kuya. Bisan gamay na lang ang kuwang, mo graduate na si Dale sa mga foul niya. Sumoto, Christmas Eve na. Gi-invite mi ilang kay Dale kauban silang kuya og Lara. Nindot kay ilahang balay. Og first time nako to. Pero si kuya kalingaw na nga mag-anian. Sa naabot na may gitagbo mi sa mama og papa niya, og naggara-gara pa na iyang mama og niingon nga, "Oh, asa man diri ang uyab ni Dale? Aron mo amin." Wala pa na siya uyab ronte, pero basin pohon, naa nahapit kay naa naman siya gisaaran. Tubag ni kuya, unya nag-appear na sila ni Dale. Nasungot ko nagtanaw ni kuya, oy. Nakaingon jud ko sa kong kaugalingon og bantay lang jud ka kuya ba. Di na jud ko mosugot bisan unsa pa nay isugo nimo. Kaysa lain day nimo gireto si Dale. Impas jud tong mga bulan nimo sa balay. Kay pang buslutan ako to. Kinsa ka ng baay nga gimini lang do. Basin sa Rachel. Tinmingon ang mama ni Dale. So, naa na giday target. Sige lang. Ipela-ila na mo pondong ha. Kaabi man ko og mao na ni inyohang uya. Kani inyong kauban nga mga gwapa. Tubag akong kuya,
Nga ako ang maning manghote, si Don. Pero basin rapod pohon. Then may katawa siya. Uyon pod siya, og si Lara pod ni. Ako ang igagaw. Paila-ila ni kuya namo, og murag nakabawi siya ni. Dili mabuslutan ang tanang bola. Kaabi ko gistrikta ihang mama, pero okay raman diyan. Nakitabi pa na siya namo ni Lara, kay naglain man na silang kuya, kay nagduwa sa computer. Unya, gipakita mi sa photo album nila. Cute kay si Dale sa bata pa. Pero wala ko kasagang kay naay picture sa elementary pa lang nila, o classmate na silang Dale o Rachel Zona. Sa picture sila ang magpartner. Morag folk dance silang sayaw. Maila sila ang isuot. Dili lang kay Moro to ang picture pero mostly gyud sa mga picture dito. Kay katong Rachel gyud ihang pares kada program. Curious ko og naabi gyud ni sila something. Basin childhood sweethearts yun ni sila. Basin mao gyud ni ang gimi nilang duha ni Kuya ganiha. Mas nadugangan akong duda, pero lisod pod og mangutan ako siyang mama. Halata na kayo akong konsensya. Magmukhang desperada na siguro pod ko ato. Pero ouch yun. Ang mga picture sakit sa mata. Daghan pa mi og mga istoryahan sa iyang mama. Unya kay giagda naman mi og panihapon silahang katabang. Sa dito na mi sa kananan, natingala yun ko kay si Dale derina ni tapan nako. Daghan man unta og bakante. Unya siya pa na ang nagkuha og pagkaon para nako. Nagtinan-away jud mi ni Lara. Di lang day kamera ni Lara ang nakabantay. Apil po dihang mama og papa. Nagtan-away unya ni pahiyom. Di man sadta kahilisan anyway. Bitaw. Siguro kung wala pa ihang mama og papa adto, kiligon ko og taman. Pero kay naman, nagsagol ako ang kilig og kauwaw. Gitanon ako si Dale murag normal ra gyud niya ang nahitabo. Imbes ganihar akong nabusog, gasige pa gyud na siya og dugang og lain-lain nga pagkaon. Magushan man sa daan niya. Pagabot na mo sa balay, wala gyud ko managan ni Kuya. Ambot pero gi-career gyud na ako akong panload niya. Nangutana na siya ni Lara ug naunsa daw ko ug gitubag rapod na ni Lara nga ambot adto niya basin wala kahilisi. Sumoto nga pagkaugma kay Pasko man, nagsabot mi nga manimba. Namawi gid na si Kuya. Nakasense siguro kaya siya man na ang rason nga nagkatapad mi ni Dale. Yay. Pag peace be with you na, kami nanduhan ni Dale ang nag-atubangan. Nag-daydream na pud ko. Naunta Lord, mao na gyud ni ang para nako sa takdang panahon. Bahalag pakipot pa na siya karon. Basta kay dire ra gihapon na siya nako paingon. Habito. Sa mato nga balik ng klase, moduol lagi na si Dale nako. Bisan daghan pa na ang estudyante nga makakita. Unta malhian oy kanang unang klase sa tuig ba. Bitaw. Dayon ko mag-PE mi. Moduol na siya og mohatag og tubig. Pero di gyud na motingog. Matod pa nila nga action speaks louder than words. Pero kung puro action lang di ay, di pod pwede. Kay matagbaw ka gunahuna. Mo nang dapat may words pod. Dayon diha na pageant sa eskwelahan namo. Dapat apil unta ko ani kay ako man ang muse sa room namo. Char, a muse. Maoy onggoy sa eskwelahan. Bitaw. Pero wa gyud ko ni apil kay masayo pa lang ko unya na si Dale makita. Mauwawan ko. Naman ay part sa pageant kanang nakagaw na sila ng mga contestants. Nga isa-serenade sila. Unyasos. Kay ang mo serenade di ay kay sila man ni Kuya, Dale, og isa nila nga classmate nga gwapo po ni siya. Nikanta pa na sila una og di gyud ko makalimot kay sikat pa nang ngiti by Ronnie Liang og mo na ilang gikanta. Nakatuxedo pa na sila with red roses para sa mga contestants.
Nang hinayang yun ko nga pagtanaw nako nga with kiss pa na humanahatag sa Rose. Sos yun. Saya nga. Chance na unta to nga maka first kiss ko ni Dale. Lami kay ikanta og nang hihinayang adtong orasa dyan. Ug kaabi ko og mao na gyud tong manghinayang nako tibuok hapon. Pero guys, hold your breath. Kay pag naog nila sa stage, naa pa nay isa ka Rose nga gigunitan si Dale. Pero si Kuya og katong isa nila nga kauban na wala na. As in si Dale lang ang naapay isa. Nakapamulsa pa ng pikas kamot. Unya sa pikas na ay gigunitan nga Rose. Ug nagkaduol na siya sa gilingkuran sa grupo namo. Ug ni Daniel Padilla pa. Dili slow motion iyang nakita atong unang meet nilang Catherine. Kundi fast forward. Kana ganing advance na imuhang gina-imagine. Naka-imagine na kang ikasal mo, maging ana pod akong na-imagine nga paingon na nako ako ang gurom. Bitaw. Sa mali ito, nga pag-abot niya, ihatag niya nako ang isa ka Rose. Aha ka dyan. Basta kay gikilig ko gihapon niya naghuna-huna ani nga hitabuha. Pero paghatag niya sa Rose, perfect na unta kayo. Pero niingon pa yun na og, ni sobra manggod. Aha ka eh. Lami kayo tuan niyang simod. Pwede man unta og wala na lang siya ni tingog. Pero kabs lang gihapon. Gikilig kayo ko. Kay bisan pag sobra lagi. Pero iyaha pa yun nga gituyuan og hatod na. Sumoto, nga katong tighatag sa buwak og notes na apagihapon ko'y madawat ng ato. As usual, pero no reaction lang na si Dale. Bisan makakita na namon ni Kuya nga magbasa sa note. Ug kaabi pod ko og na-fall na ninako. Then isa ka adlaw ana, niadto ko ni Kuya kay na ako'y gusto isulti niya. Pero pag-abot nako, napo din na si Dale. Pero wa siya makita nako. Kay naanay mga babae nga classmate nila nga iyahang kaistorya. Mao nila hang convo. Ingon tong girl nga, Dale, close na ligay mo kaayo ni Do. Kamo na siguro no. Kano sara nagsugod? Magselos na gyud mi ani ba? Mitubag si Dale nga, dili. No chance. Mo ni ako nadungog pero murag iya paunta tong sumpay. Pero kay nakitaan man ko ni Kuya, iya akong gitawag ug nilingi na sila. Nasakitan ko sa nadungog nako pero ang pagka-artista acting dayon nga walay nadungog. Ako anang giko si Kuya ug gidala pagawas. Sugod ato mulikay na gid ko nila ug feeling nako gipaasar ako ni Dave. Nitugan ko ni Lara ug naghilak pa kunuhay ko. Dayon ako anang gisabot si Lara na dapat mauna gid mi og uli kada hapon para dili mi makasabay nila. Daghan mi og excuse ug masuko pa na si Kuya kay gibilin daw ligi ko nilang mama niya ug dapat dungan rami. Pero namugos yun ko nga daghan kay ko og alibay ug napasugot ra man noon ako. Makita na gani ko nga naa na sila ni Kuya ug abti kay ko makatago nga murag nagtago sa giutangan ba. Kung kanusa pa naka-decide na ako nga kalimtan akong feelings para ni Dale. Ay pasad na siya mangita nako sa room na mo. Likay yun ko nga perting tago taman sa makaya og abi pa lang kay easy girl ta. Sumoto nga mga simana po to kapin before mag-Valentine's nahitabo ang todo likay ko nilang Dale og wala na ko kita niya. Pag Valentine's ana daghan ng letters ug buwak sa table. Og matod pa sa classmate namo, basin daw kan Dale gikan ng isa sa mga letter ug buwak. Kaya nakitaan daw nila na si Dale nga nisulod sa room namo. Kay ma-pride man ligi ko adto nga time, wala na ko pambasa og gidiretso lang nako og pagsulod sa bag. Pag uli sa bahay nagkaistorya ni Kuya. Nga kung Kuya, nga asa magtagikan ganiya, gipangita ti ka sa room ninyo. Nitubag ko nga niuli ko og sayo. Gilaay naman ko. Tubag si Kuya, nga nag-istorya mong Dale ganiya. Tubag ko nga, wala eh. Kaya nga pod nga naabaday ko'y utang niya. Tubag si Kuya, naambot ninyo eh. Dagko na mo. Bantay lang ka ba?
wala nako kasabot nimo karong mga simanahaw na. Magmahay ra gyud ka. Sumoto nga wala kasabot sa logic ni kuya, pero wasad ko'y plano masabot. Busy na dahil na sila sa eskwelahan kay mga graduating na. Pagbalhin na mo ni kuya diri nga school, magkailog na silang duha sa spot sa top 1. Pero si Dale yun na ang na-valedictorian o niya salutatorian si kuya. Last kita na mo ni Dale pag graduation nilang kuya. Kay pagka-summer, wala namin nagkita kay dili naman po sila tiglaagan ilang lola. Unya di man sad ko tigawas. Busy na po sila prepare for college. Unya mingaw na kay moadto na silang kuya sa syudad. Marine engineering na ang kursong gipili ni kuya ug nakadungog ko nga nag-istorya-istorya na silang lola ug lolo. Ug engineering daw pod na kang Dale gikuha. So expectation yun nako nga pareha silang kuya na marine engineering po. Mingaw kayo kong 3rd year o 4th year o gimingaw ko sa time mga napa silang kuya. Samot nagbuntag o bisan lang ayan kay ko. Huwaton yun kong kuya. Unya sa hapon na po na naa na silang Dale sa bench o nagpaapot. Makamis kaayo ang mga nakasanayan na. So heartbreaking kaayo lantawon ang mga bench nga nindot pang tanggalon. Unya sa jipod ang mga memories kay makagul yun. Taod-taod pod ko nga naka-move on adto ba. Sumoto nga ang gikahibulungan pa yun nako kay sukat pag-graduate nilang kuya. Wala na sad ko nakadawat sa buwak og note nga may amore. Di gyud malikayan nga makunahon na ako ba nga basin si kuya ra gyud to ang magbutang adto. Hagiilad ra ko. Motong gihuwat na ako nga ma-weekend para i-confront si kuya ug makita na ko mismo yang dagway. Kay mailan na og mamutbot og mo blush man ang ilong. Sa moto nga ni abot ra gyud na ako ang gipaabot. Kung inan si kuya nga pagsulti ra gud sa tinuod kuya. Imo hagikan tong buwak og note sa una no. Tabag si kuya, dili man gud. Kay ngano man pod nga nakapangutana man pud kaana. Tabag ko nga, sukad man gud ni graduate mo. Wala na sad ko nakadawat pa. Curious ko. Tabag si kuya, so gusto pa day ka makadawat. Then may katawa siya. Misumpay og ingon na nga dili to ako ha. Ngano pod nga ilaron man ti ka. Unsa may makuha na ako nga kahibaw man kong masakitan ka ag paasahon ka. Mo reveal ra lagi siguro ang tagiya adto kung andam na. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw og panahon. Diri na ta sa mag-college na ko. Year 2011 na kay boring na. Nag-enroll ko sa engineering pero dili lang na ako i-specify asa na field. Kay talag sararaba ang nag-offer ani og mahalatang eskwelahan. Sa first year pa diba, namang good na NSTP. Unya under sa NSTP, mamili ka either LTS, CWTS, or ROTC. Imuhang enroll. Nakoy na-meet ani nga nganlan na nato Grace. Sa imi og kurso nga gikuha. Maong nagka-vibes mi pag-enroll ug nag-uban-uban mi. Ang gusto ta nako kay LTS yun, pero priority daw nila ang ma-enroll og education. So balhin na sad sa CWTS, pero nakapan lang na sad kay 50 ra daw ilang kwaon. Puno nang isla. Pagkahibaw na ako, nagkurog yun ako ang tuhod, kaya it means mahulog yun ko sa ROTC ani. Kung di sad na ako i-enroll ang NSTP, di pod pwede kay lisod biya ang engineering. Mas maayo kung makuha yun ako daan ang NSTP para dili na maglabad akong ulo ana niya. So maabot na panahon. Nagkatawa na si Grace kay gusto man day niya mag-ROTC. Kay gusto pa gani niya mo train for officer. Diyos ko pag solo eh. Sumoto nga wala yun ko'y nahimo, kundi sa RO yun ko na-enroll. Ug tungod kay dili lagi na ako bet. Wala ko ni sulod pag first formation. Kada Domingo sa hapon man may adto sa una. Pag first week sa klase, wala pa may tarong klase. Maong dili pa kayo para sure. Pag second formation ni attend na gyud ko sa RO, bisan bugat pa sa kumbo. Kay mahadlok ko nga tabangon sa tiliwala sa mga medics o basin makuyapan ko dito.
Daghan na kay may nagpaabot dito sa dihang naa naman ay ni singgit ang officer nga talupad. Grabing buto sa kong dughan samot kay daghan kay may nga nanagan nga murag mga amigas paingon sa Instagram. Samutan pa yun, kay nagkaduol ko, mas naklaro na ko ang naa sa taliwa nga officer. Og ni samot yun noon nagbuto-buto akong dughan nga murag fireworks. Sagol kulba o kilik. Daghan kay nang pangutana akong kaugalingon sama sa nganong naa siya diri. Diri day siya nag-eskwela. Kabi ko ba og pareha sila ni kuya? So meaning naa siya diri ga engineering. Nganong wala man ko nakita niya sa unang simana. Kahibaw ka siya nga naasad ko nag-eskwela ni. Mura na ko og timang. Hayatis pa niya akong kasing-kasing kay kaabi ko ba og nakalimot na ni. Gwapuha man god sa Corp Commander guys. Bisan pa man og pilang tuig ang mila. Gusto paghihapon judi ay nakos niya. Nalimot na ba unta akong kasing-kasing sa mga tuig nga wala ko nakita niya. Pero isang sipatan lang nako og balik niya. Nagkubo mandayon og balik ko eh. Diyos ko. Lami kay ikanta sa chinito ni Yengba. Wala siguro ni na pressure sa engineering o ROTC kay freshman kaayo o gastig ang dating. Ang Corp Commander guys, kay si Kate, the one and only. Sumoto, nga makaingon yun ko na siguro nahitabo tong tanan nga wala ko nakasulod sa CWTS o LTS. Kay para RO gid ko ba? Kay aron mas mag-uban mini Dale. Nakaingon yun ko nga ikaw destiny ha. Di yun ko ganahan o gipatagpo-tagpo lang minimo. Pero wala gitadhana. Namura yun ka. Maayo lang og di ka masakpan. Kay warning yun ka destiny ba. Sa mga tao nga group me into platoon dayon na ay platoon leader. Gipa-pull out may mga absent pag niaging formation kay para higugmaon. Ang bitaw. Gi-pull out may kay tipuon ra ang absent pag niagi aron madungan og orient. Og tudlo sa mga commands, mamili daw pod og sponsor or escort ang mga officer nga wala pa kapili pag niagi. Isog kaayo og mga porma ang mga officer o gikarir man yun nila. Diya na mga officer nga nagsuroy-suroy sa mga platoon. Pag-abot na nila sa mua, hilas man pero tinuod yun nga nag-ilog pa na sila. Nga gusto daw ko kuhaon nga sponsor. Og na-awkward na lang ko nilang duha pero nitingog na amo ang platoon leader. Dili na ra ba na siya pwede sir? Kay napili raba na siya sa Corp Commander. Nasya ko sa nadungog nako so it means nakabantay na si Dale nako. Malamang sad no nga makahibaw siya kay ang enrollment form di ay naigipasa namo sa office nila. Nangatawa naghinay ako mga kauban kay pinailog-ilog pa na ang officer. Pero napilian na day ko. Nasuko ng mga officer kay nikatawo man sila. Ingon nga, bakit your smile? Execute 1 week exercise. Dari na ko nahibawan nga pwede di ay mapulsa ang pahiyong. Bitaw. Nalintik na kaming tanan yod kay bisan bugat sa buot nga moingon gihapon miog. Must command cadets. Command exercise. Mao ba ni? Hambot na limot na ko. Year 2011 or 2012 pagod na. Pinyahuman sa punishment nga exercise. Ang tawag maingon dayon ming mga cadets nga, Sir, thank you for the exercise, sir. Sa mga to nga gi-pull out na pod ming mga napili, unya gipaadto sa tubangan. Kauban ang mga escorts o sponsors nga napili na last week. Malabyan man ang grupo nilang Dale nga mga officer nga nagtapok. Paingon ko sa tubangan og perti na akong dungo kay makabungol ang buto sa akong dughan. Og dili ko ready nga maka-eye to eye si Dale.
Kay basin sa kadugay namo nga wala nakita, mudagan na hinuon ko padol niya. Bitaw, joke. Nanay Tagalog nga army gid siya og niingon nga sinong nakapili sa kanya. Ang ganda naman. Nalanay pod akong heart. Di man gid ko gwapa, pero pution raman ko. Unya pa girl kayo ang nilawasan. Pinangga good kayo nako akong kaugalingon, mo siguro pod nang ma-appreciate sa uban. Ni point ng kauban nilang officer ni Dale, meaning si Dale ang nakapili nako. Nawaw gyud ko mutan-aw ni Dale. Dili ko ready ha. Unya, ningon tong army ni Dale nga, ayos kaya pala hindi ka pumili last week. May napili ka na pala. Og didto, na-caught by my hawk eye ang makalanay nga smile na tubag ni Dale. Nga malaalden na chinito with dimple. Samot kay taason siya, kay basketball player good. Dirigid ko na daot sa una, maong head over heels akong pagkagusto niya. Aside siyang ka-bright, og talented pa. Di raman pod kay ako. Daghan man me. Di yun ako na ikauwaw og muangkon dere. Gusto yun ako siya sa una. Kay worth it kayo. Kay wa man sad mo kailan ako. Bitaw. Ninat man sad mapili og sponsor or escort. Kay lingkod-lingkod lang. Unya di kayo gamit. Usahay igo ra mo pakpak kung snappy kaayo ang mga cadets, Alpha, Bravo, og HQ. Isnapin po ming mga sponsor mo pakpak. Abtik kayo mo Army Club. Talent kayo na mo ng 1, 2, 1, 2, 3 Team Army. Nabitaw. Pag-dismiss na sa RO na mo, mga alas 5 na to. Dali kay ko ni uli sa boarding house. Unya, gidayalan din ako si kuya. Panuha kayo. Mao ginayaha. Ikaduhang dayalan pa, ayha mo tupag. Mao na'y bili niya nako kung busy siya. Kay dili niya tubago ng unang tawag. Pero kung emergency daw, second call kay mutubag na siya. Sumoto nga nang umusta kong kuya nako og nangutan na kung unsay problema nako. Tubag ko nga, nganong wala man kagasulti nga naa si Dale dere. Tubag kong kuya, pastilan oy, mora na gitawag nimo. Pwede man ta na istoryahan nato inig uli sa balay. Nitubag ko nga, nganong didto pa man inig abot ug malimot na noon pud ko. Tubag si kuya, unsa may issue ana? Magtago-tago man gani ka sa una kada sim break or Christmas break para lang di ka makakita niya. Nya karon interesado na day ka. Tubag ko nga, what I mean ba nga nagpahibawo unta ka nga naa daytay kaila. Di unta ko maglisod pag enroll. Palusot dayon ako. Nitubag si kuya, nga Sabado ay. Pahotak lang ka. Kato di ay nga gihatod ti kadiha sa boarding house nimo. Giingnan pati ka nga kuyog ta didto sa suod nako. Si Dale man tong nanghanggat nga mo libre og paniud to, pero wala kaniuban. Sala na ko na. Tubag ko nga, susoy. Ang issue gipahibaw ta ko nimo nga naa siya dire. Maora na. Tubag kong kuya, kay aron magtago-tago na pud ka. Naunsa day ka? Nakasala ka ni Dale no? Nga nikalit man ka og likay-likay niya. Siguro nakagikawat sa ilaha pag adto na to ba? Tubag ko nga, nalabad na ka kuya. Gihimo pa ko nimong kawatan. Sige na oy, bye na. Usahay di yun masabta ng ako ang maguwang oy. Nalisod pa sa X plus Y equals Z. Sumoto nga first semester sa ROTC. More on practice para POS or presentation of sponsor. Nag-formation na mo nga motapad na sa officer na gisponsoran or giskortan na mo. Awkward kay minidale. Bahala po. Huwag mo nagtagad, di gyud ko mutanaw niya. Apil akong eyeballs, one direction ra gyud. Maka-feel ko nga nagtanaw na siya nako pero di nako pansinon. Paugat gyud ko. Tiger look man daw. Then kung break time na sa practice, modolo ang ubang officer na mo, maki-istorya-istorya, pero wak yun ko ni apil nila og topic.
pahilom-hilom marako. Ang topic nila kay mga fraternity, kay mostly sa mga officer, kay member man og frat. Dili ng frat ha nga mangitag mga bitin. Mura na good to siya og nag-recruit sila ba, pero dili good pugos, pero permi ka hangyoon. Bitaw. Unya kay ako naman na ilahang na kursunadahan og pangutana gikan sa unsay ngalan nako, taga-asa daw ko, unsay kurso, asa nag-board, murag dakpunon ko ba nga gi-interrogate man gyud. Then miingon nga pwede ba daw mulaag sa kuang gisak-an nga boarding house. Kay wala man ko nakaapas sa dormitory sulod sa campus, kay puno naman maong nag-boarding house na lang ko. Bisan pa man nga pareha raming mga estudyante, pero mga officers sila sa ROTC. Mao na nga naglibog yun ko kung unsay angay ito ba. Kay lagi, freshman pa ta, mahadlaw pa. Motong ako na lang giingnan nga okay kung dili ko mabisi. Pero deep inside, nagplano na gyud ko daan nga dili mo pundo og boarding house. Permisad ko og bisi-bisi. Kay basin ba recruiton ko nila. Daghan ra ba daw og nakuha sila sa mga kadet. Dayon ni kalit ra bitaw na og duol si Dale sa gipunduhan namo. Naminaw day na siya sa topic na. Kay niingon man na siya nga, Bads, bisan kinsa pwede ninyong hangyoon mo apil. Pero pwede ayaw lang na siya. Hoy, gikilig na pod kog balik. Nga mas na-touch ko sa gibuhat niya. Meaning concern siya na ako. Shhh. Kilatis labi. Sa moto nga nilingin ang mga kauban namo nga mga sponsors og natingala pod sa gibuhat ni Dale. Apil to mga officer nga nag-interrogate na ako, ningon na sila ga. Okay, Bads, way plema na. Nang smile na sila with meaning, then ingon nga, anong ganap? Pati ako nagpaabot pod sa itubag ni Dale. Curious sad ko, apil mga dagway sa kauban namo nga mga sponsor. Mingon si Dale nga, wala lang. Junior manamo na sa engineering. Natural raman siguro nga concern ko. Aha ka. Pero okay ra. Gihuna-huna na lang nako na base na uwaw ra siya mo ang nga gusto na sad ko niya. Dayon pagka weekdays, tingklasin na. Ni GM na amo ang class mayor. Uso pa ang GM or group message sa una. Kay wala pa man kaayo na uso ang messenger. Pag first year na mo, year 2011 to 2012, ni-text na nga mag-meeting daw, mga 5 p.m. gikan first year to 5th year engineering. Kay mag-election of officer. Excited na ko kay basin makita na ko si Dale. Talagsan lamang ko makita niya god kay busy siguro kay third year naman. Dagan na sad mi dito sa oval na bench nagtapok. Lingkod kauban ang second year. Naghuwat kay wala pa ang higher nga years. Timing kaayo kay ang bench at bang man sa headquarters sa ROTC. Pag open sa office nila, nigawas na si Dale. Gwapuha gyud ana niya no. Bisan pa man og supladohon. Bitaw sad. Bisan pag di mo smile, dili yun makapuol yung dagoy. Mao na akong nadungog. Bisan kinsa yun ang patanawon, maka-appreciate yun siyang dagoy. Sa nisulod nami sa meeting room kay kumpleto na, nagpaulahi mi ni Grace ug lingkod. Naun sa ba nga nikuha man na si Dale og bangko, og giguyod paingon sa akong likod. Og didto siya naglingkod. Aha kagid. Nganong gibuhat maniya ni nako. Mokirig nako sa kilig. Gamay kayong action ni Dale pero grabe ng impact sa gipati na kong kilig. Bahalag dili mo ka-relate. Bahala mo. Nabitaw. Nilingin na noon na sila namo. Pero siguro, yuna-huna na lang nila. Nga close me kay sponsor ko niya sa RO. Mas na-conscious na noon ko. Pasinbag kay nagpainit man may pag-formation. Gikuton ako. Ang buyak lang. Unya mo kamang, unya makita ni Dale. Ang bitaw eh. Unya basin sad nga naugahan ko og singot sa likod pa. Unya makita na ang mapa didto sa Pilipinas kong mahal. Mayo gani kay nagsugod na gitawag na sa governor namo ang mga officers sa engineering aron makapaila sa freshman.
Gipaadto sila sa tubangan, apil na si Dale kay Vice Governor Manday siya. Pulihan na sad sila kay mag-elect naman og bago. Sa si Dale lang torno, niingon na si Gov nga nasaypan yun ni pagniaging eleksyon ato ang Vice ba. Dapat sa Prince Charming man pero sige lang, togot limbo. Sumoto nga pag-election of officer na sa Muse, naglagot dito. Kay ginominate man ko sa classmate na mo nga banggitan. Gihilom rabi ako, pag-voting na, gusto gid unta ako makita kung asa ni vote si Dale. Pero no chance yun. Kaya nibalik naglingkod sa akong likod. Ug di ko makakita. Ug syempre ako ang maning story, alangan og ilaglag na ako akong kaugalingon. Natural mo ingon jud ko nga nidaog ko. Bitaw. Pero nidaog lagi ko kay sa mga classmate pa lang nako daan. Gadaog na. Kay dagahan mi. Pila ra ba ang higher year? Wala ra kaabot og tag 10. Unya pila ray laki nila. Sumoto nga human sa election, nasabutan nga naamit tutorial once a week. Ngit-ngit na kayo pag human sa meeting namo, unya mahadlok pa yun ko, basin mo daguok akong tiyan. Kay gigutom na yun ko. Pastilan yun ning owawa, naapabaya si Dale sa likod nako. Basin madungog niya ba. Pero hold your breath guys. Kaya kung kilig inyohang gipangita, sige lang. Naapay mas kilig. Pero para na ako rapod. Makaingon ko nga wise yun na si Dale. Ampay sad na ako. Makaingon jud ko nga wise yun na si Dale. Ampay sad na ako. Inigawas na siya sa meeting room ug pauli na miani kay human nag-meeting. Unya ni balik ra na siya. Makaingon ko nga wise yun na si Dale. Ampay sad na ako kay nigawas na siya sa meeting room. Pauli na miani kay human nag-meeting unya ni balik ra na siya tayo. Nga naay katawag unya gi-off ra pud niya. Dahil ni dool na ako og niingon nga. Ningon imong kuya, ng ihatod ra daw ti ka kay gabi na. Huwat ra diri sa gawas kay na ako'y kwaon. Wala pa ko nakatubag pero nihawa na siya dayon. Hilig gini siya mamiya ba, bisan wala pa ta katubag. Di man sad ta kabalibad ani ay. Pero naguna-huna ako ba, palusot pa gini si Dale. Di mo direct to the point. Gamiton pa yun si kuya. Unsaon gud ato pagkahibaw ni kuya, nga nagabin-an ko nga ni-attend og meeting, nga wala man to kahibaw. Bisan siya gyud to ang nitawag ni kuya. Mao gyud gisulod nako sa kong utok. Ako rapod na ang nagpalaom sa akong kaugalingon. Taod-taod lang, niabot na si Dale. Nakamotor. Rider nga blue. Mao man na ang uso sa una, wala pa to'y miyo. Nagdala din na siya og motor o gibilin sa headquarters nila kay wala na ako na mention nga kasagaran sa mga officer naa nagsaka sa ROTC office nila. Kay dako man. Moto ako siyang giingnan nga asa dapit ang boarding house na ko og nitubag ra na siya nga. Kahibawon ako. Nakasulod na gani ko sa kwarto nimo. Tubag ko nga, pag sure oy, kanus sa pod. Yun sa manimo pagsulod adto. Tubag ko nga, nisipat na siya nako, then ingon nga, simple, nilakaw good, dayon giabli ang pultahan. Makalagot ning amawa nga suplado pa. Pero, iyaharapod na ang gisumpayan og tubag nga, sa busy kang nagpa-enroll, kami man ni Kuya Nimo ang nagsaka sa taas sa mga gamit. Utangan pagod ka na ako. Wala ko nakaibawan ni ba. Wala lagi ni Saba si Kuya. Bantay lang gito siya ba. Then miya na si Dale. Ngayon na lang og daghang pangutana diha. Gunit lang kay matagak kunya kag tinabi diha. Iya din ang gibira kong kamot paingon sa tiyan niya. Ang resulta, na umod ko siyang likod og na flat og samot ang flat na daan. Pero feeling na ako na ako sa cloud 9.
Danihunong na siya og nahibong ko kay dili man ni mao ang boarding house namo. Kabi ko ba og nakatuod siya. Ug ako siyang giingnan, dili pa man ni mao among boarding house. Unahan ra gamay. Pero sige lang, lakawo na lang nako. Tabag si Dale, kahibaw ko, manihapon sa daan. Waday ka gutuma. Nahilom ko, then with smile gamay. Yes, dinner date na ba ni? Sa mo tumingon si Dale nga, lingkod lang daan diha, mag-orders ako dere. Wala man lang nangutana kung unsay akong ganahan, unsa kay ipakaon niya nako. Mayo lang og dili bimig na. Habitaw. Pagbalik niya, naglaway yun ko sa iyahang mga dala. Kay mga paborito manako na mga sudan nga with SSS. Sweet and sour sauce. Natouch na yun ko og tama ni Dale. Permi lang ko niya pakiligon ba. Bantay lang yun og di na po niya panindigan iyahang mga actions. Dugayan man yun ko mahumanog kaon. Naghuwat pa na siya. Pero nalimot man ko nga magpahinhin og lihok eh. Basta naanay pagkaon sa tubangan ba. Paghuman ako og kaon, yatod ko niya sa boarding house namo. Ihapag yun ang gikuha akong cellphone. Dayon gimis kola niya iyang number. Unya giuli ako ang cellphone. Defensive pag yun na kayo. Kay niingon man na nga. Ako anang number ang naa sa recently dialed na. I-save na ko imuhang number. In case mangutana na sa imong kuya. Dali erati ka makontak og mapangita. Sas. Alibay pa more si Dayloy. Si kuya pa yun idahilan. Maila kaayo nga guilty siya. Pero sige lang nga, togot limbong lanta. Then basta weekdays, di kami magkita niya kay di nako masapo niyang class schedule. Sa ROTC regyud ako ang chance nga makita niya ug malapitan siya. Charot. Kung sa una halos takasan nako ang ROTC pero nagkadugay, ginalook forward na nako siya para lang masilayan si Dave. Ang vitamins para sa kumata ug kasing-kasing. Sumoto nga Sunday afternoon na po. Formation na po. Break time na namo sa formation og naglingkod mi sa ground ra po. Palandong ba kay init. Nakauban na mo si Dave og uban nga mga officers. Out of the blue, nikalitra nag-ingon ng isa ka escort na mong kauban nga yahaya sa mga officer nga platoon leader oy. Halos na uyab naman nila ilahang mga sponsor nga mga guwa para bagyan. Sunod ani mahali na tanang sponsor ba. Gusto na ko makita ang dagway ni Dale kung unsay reaction niya sa gisulti sa mong kauban. Mao nga hinay-hinay kung lingin niya. Unya kay aha kagyod kay labaw pa man di ay nga nagtan-aw na ko. Edi ang ending nagkaay tuay mi. Mukanta na lang yun ko sa sikat aning time mga sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ko. Dali kay ko nakalingi sa lain. Sa moto, nga dali dahin kay ko nakalingi sa lain. Wala man ko nakapangandam ato. Nauwaw ko. Nasakpan ako siya pero mas nauwaw ko nga nasakpan sa guniya nga nitanaw niya. Pagbalik formation na, it was practice na mi sa marching nga mga command. So niya kay naaman ay nagkuman nga tila pulotong to. Niya permi pagyod balik-balik kay dili makadungan mintanan. Gisamo ka na siguro tong escort nga nasa likod na kung nga naminaw sa kilap nga balik-balik nga mention maong nagbinuang man na siya og dungog kay nako nga niingon na og unang tila parat-parat. Nahimuot mayud ko og wa nako napugngan ako ang katawa. Nasuko ng platoon leader na mo sa special platoon. Iya akong gisilutan. Padyagingon daw ko. Nakalimot na ko og pila to ka minutes yang gusto. Nakulbaan ko kay uwaw kayo. Nabuing na. Makitaan ko nga ako ra isa ang magdagandagan nga mura kog timang nga daghan pi ami adto nga time. Dayon nakadungog man na si Dale kinagsuroy man na sila sa adsyatan. Nitan-aw sa mga nag-practice o timing man nga na sila sa dol namo.
Gina niya ng platoon leader namo nga mas maayo daw og ubanan ko niya mag-jogging or mudagan para mas ganahan ko. Kahibawo gini si Dale mo rest back para nako ba. Nagkatawag yun akong lagos kay nahog pa noon og kaming duha ang nislutan or naamong pang platoon leader. Pero basta kay gitarong to pag-istorya ni Dale. Ang resulta, duhami na gipaningon. Pagbalik na ako, gitunulan ko ni Dale sa bottle water. Gikilig na pud ko. Nawala akong kakapoy ug uhaw nga gibati. Siya pa na ang nag-abli. So yaaligin nila nga nagtanawan. Pag human ako inom, giuli na ko na niya. Ambot po doon sa'y nakaon ako ako pa man yun ang giuli. Pwede man unta na ako tong gipilin lang sa dapit. Pero ang mas gikiligan pa yun ako, kay gidawat niya nagbalik. Dayon gidala-dala. Unya giinuman sa niya. Ahaka na gini. Mulupad na ko sa kakilig. Siyams yun kay nag-indirect kiss na may adto diba. May untag malumay na siya sa akong makamandag na rabis. Nabitaw. Unya kinigalit man na og taligsik may bundak ang ulan og ming baha, buyag. Nanagan ming tanan paingon sa mga rooms education kay mao may doon. Nagsinalmon mi dito. Unya gipa-count off human naglingkod nga pinabuta. Wala may lingaw, so nakulbaan ko kay ang mga sponsor og escort daw kay ipakita daw ang talent. Gihimo pa mi nga mga entertainers. Nagtudlo-tudlo ng mga officer o kinsay maripahan namo. Pero tinakong ampo nga ma-invisible atong time ay. Samutan pa kay niabot si Dale sa room namo. Nipugay kamay kunuhay pagmidaya. Tagaktak ako ang singot nga murag kadak-ag mga munggos. Kay basin mapilian ko. Uwaw kaayo. Unya naa pa yun si Dale. Wala raba ko'y talan. Og pakantahon ko, musamot yun ng uwan. Maglonop yun. Og pasayawon pud ko, na mapugos yun sayaw og itik-itik. Pero, lipayan ako, kay ang laki nga escort ang napilian. Nakaginhawa yun ko og tarong. Nidong na siya sa tunga, pero nag-evil smile. Panuway kayo og dagway. Og niingon nga, "Sir, pwede mo request ko og partner." Unya ang iyahang mata, naa diri nagtanaw na ko. Lamia gyud tuslokon. Mora ba ni siya tong niingon og unang tilap parat-parat. Nga mo'y kaanginan nga napanisyan ko. Perti na kong sinyas niya nga dili ko with matching pakita pa sa kinumon ako. Unya gisipata na pa na siya. Wala na ko nakabantay nga nagtanaw na sa Dale na ako. Nauwaw ko. Nidungo na lang ko o pinakagat labi pa. Damingon si Dale nga mas prefer na mo kung solo lang ka kay para makita yun na mo imuhang talent. Diba? Napahangad ko ni Dale og mag-assume ba ko nga iya akong gidepensahan. Na second demotion ang uban og niingon nga maog yun para makafocus minimo. Wala siya nahimo. Paguman sa talent portion, si Dale na pod nang na-hot seat nila. Kay daghan man ang interesado sa love life niya. Nangutana nga, "Buds, daghan ra ba nagka-crush ni mo dere? Naba daw kay uyab ka ron?" Curious sad bitaw ko sa tubag ni Dale. Nagpaabot sad ko nga naay mangutana niya ani. Halata siguro kaayo akong dagway nga interesado sa tubag. Kay dari man na siya nitanaw na ako ug niingon pa nga, wala. Wala pa sukad. Pero sa una, na ako'y nagustuhan. Pero ang sabot namo siyang pamilya, kung mag-18 na siya, pwede na daw. Sumoto nga nagselos ko siyang gisulti. Pait pa sa abdo. Naa naman day na siya'y gisaaran. Moday na nga niingon na siya sa una, nga no chance me. Pero iyahang mga action kay pa-fall kayo na. Siguro si Rachel iyahang gimin, kay dugay naman silang close ato. Dayon na ikadet na ni follow up og pangutana nga. Unya, naunsa raman to sir? Wala pa siya nag-18 di ay. Itubag si Dale, nga wala pa. Naglikay na sad siya na ako. Ambot, wala sad ko kahibaw unsay ako ang sayo.
Pagkahibaw na ko aron, perti na akong lipaya. Mayo ra yun. Bali oy, labon kay naara ko adto pa yun siya sa lain. Sumoto nga pag-dismiss na mo, nidol na siya nako. Magpahulat daw na siya kadyo. Kay mag-ilis og iyaha kong ihatod pa uli. Ambot ba unsay nakaon nako nga nitubag man ko nga ayaw lang makit-an unya ta sa mohang gisara. Pag human ako og istorya ay hapasad ko nakarealize nga uwaw kayo ako ang natubag. Halata kayo nga nagsalas ko. Nidagan yun ko pag human ako og istorya og natingala ra pud na si Dale sa reaction nako. Wala na siya kalihok sa iyahang gibarugan. Ni-smile na lang ko pawala sa hilas. Dayon na acquaintance party to na mo. Ni Sayumi kay 7:30 to 8 a.m. daw ang attendance sa gym. Pagabot na mo, daghan na kayo ng estudyante. Unya, presenta ng officer nga naka-uniform na sila. Army na kaayo pang tan-awon ilahang datingan. Tanang officer mo serve na sila kada na program para mahapsay ang flow sa program o mo assist sad na sila. Paglingi pa na ako sa stage dapit kay Pastilan. Guwapuha yun. Permi naman unta ko kita niya mag-uniform inag-RO. Pero sahi ra gyud to nga tay, kay limpyo kay siya lang taon. Neat kayo ang buhok ug nag-check na siya sa mga sound systems. Head turner kay siya namong mga bahay lang taon. Nanay mga magdol-dol niya. Pag human na mo og perma sa attendance, ni tipo may sa mga engineering. Siyon raman tuod doon, kay naka-departmental uniform man ta ng estudyante. Ni dol ra na siya namo kadshot, unya ni hawa sa dayon. Permi niya kauban ng officer sad na babae. Katawa-katawa pa na sila nga nag-istorya-istorya sa daplin. Nakapamulsa pa na si Dale. Pero ambot nga nung naglagot man yun ko nagtanaw nila. Halos di man mo bulag ang officer na bae. Okay ragod dapat to kaysa RO, body-body system man daw. Dapat dili ka mag-inusara. Siguro gi-apply nila bisan sulod sa gym. Motong naglagot na yun ko nagtanaw. Ako nalingaw sa program. Lami kayo pang labayon og bato. Unya whole day ang program. Unya inig kagabi disco na. Nagsabot mi nilang Grace, akong mga classmate, naman disco mi. Wala pa ako katry og disco kay dili na pauban si kuya sa una. PJ kayo ba? Pagkagabi na, andam na mi. Pahumot sudog taman. Pinaimo pa among tripping. O gibutangan ko og baga nga eyeliner ni Grace. Mura na mi og mga kabog og formato. Pag-abot sa gym, nakita na si Dale nako. As if yun ko na wala ko nakakita niya. Kung asa mi dapit nagsiyaw-sayaw, nasa na siya pa at bang. Murag guard pa. Naka-uniform pa na siya. Mga alas 10 na siguro to, wala na siya nakaagwanta. Yahan akong giduol o gipagawa sa gym nga saba kayo. Pag-abot na mo sa gawas, nitutok ra na siya sa porma nako og mingon siya nga uli na kay gabi na kayo. Ihatod na tiga. Tubag ko nga, unya na, nalingaw pa mi sa sud. Tubag si Dale, unsay lingaw? Wala ka makabantay sa mga laki sa inyong likod nga nakainom na tog porma. Tara na, ihatod na tika. Ayaw nagsupa. Tubag ko nga, wala pa ko nakasanghid nilang Grace, kay gikuha ra ko ni Mudayan. Tubag si Dale nga, ako ra ang bahala to. Mubalik pa man ko kay mo serve pa mi taman mahuman na sila og sayaw-sayaw. Kay mag-arrange pa mi, unya mang limpyo sa gym. Pagkadungog na ko aron, nagilty ko nga naloy ni Dale. Kapoy di kayo mag-officer. Tanang lihok sa school mo tabang gina sila. Unya, sayo pa gina sila mo mata kay mag-jogging. Muklase pa na siya dahil nagkalisod na biya ang engineering. Kay labangunon yun ang third year. Kay halos tanan major na adira. Sumoto nga pagsakay nako sa iyang motor. Daghan kay nang nitanaw. Pero ambot unsay nakaon nako. Nga nihag man ko niya pagunit. Nakuratan po na si Dale sa gibuhat nako. Mahimuot yun ko maghunahunaan tod karon. Nabantayan ako na siya ni Ismail sa side mirror. Nagpahinay pagi na siya imbis dool na akong boarding house.
taod-taod pa mi niya po. Pag-abot na namo, ningon na siya nga, hinloy na imong dagway ha. Unya, katulog na dayo, ninig ko man. Ayaw nag-online or text-text. Ako na bahala sa mga classmate nimo. Good night. Dayon padagan siyang motor. Bastos yun siya. Muhawa naman nga wala pa ko nakatubo. Kay nag-loading pa man akong utok na nasubraan sa kakilig. Mo good night kiss ponta ko. Bahala siya eh. It's his loss. Di siya katilaw na ako. Bitaw. Sa mato nga milabay ang mga pila ka adlaw, POS Day. Ang gipaabot namo nga naka-black short, pencil cut skirt me. Then sa taas naka long sleeve nga black one. Unya ang inner kay white, dala og payo nga black one. Tawagon man natag sa tagsa ang mga officer o pares nga sponsor or escort. Then mag-abot sa mobo nga mini stage. Ang bae nga officer hatagan og rose sa mga escorts nila. Dayon kiss sa kamot. Char. Ang mga laki pod nga officer mohatag og rose na mga sponsor, unya kiss sa kamot. Kilig ko. Sa kamina ni Dale, pag humaniya og gahatag sa rose, unya ni kiss sa kamot nako. Unya, napay pinaluhod effect. Dayon nihangad na siya og niingon nga, mi amore, with smile. Aha kayon. Gikilig ko. Unya, daghan kay kong pangutana nga basin iyaha tugikan tong note ug buwak pag high school. Pero tungod sa limited nga time, nabiya mi sa mini stage, di nako siya makonfront. Saba pa kayo, kay nag-army club man na sila. Unya, siya gid po. Bisan pa man og saba, mura yun og wala ko'y nadong. Kay atat na kay ko nga mapangutana si Dale. Ni-smile pa ng panuhak, dahil may kidhat pa dyan. Hawa na yun. Naggilok na ko nga gipugngan lang nako kay daghan kayo nang nitanaw. Unya, munaog na sad ko sa mini stage. Sumoto, nga paghuman sa POS, giabangan yun nako ni si Dayloy. Ang amaw feeling nako nanungog manoon, kaya nag-istorya-istorya pa na sa mga army na bisita. Lami na kaayo lubago ng dunggan, kanang 360 degree ang paglusi ba. Dayon padong na siya nga modool nako, nakapamulsa pa na siya, nitotok nako. Ako day nang gipangutana, pero miingon pa siya nga, iyatod ta kasi mong gisakan. Kadyot sa, kay mo balik pa ko dari, napamanggod ng mga bisita. Itubag ko nga, unsa man tong giingon nimo ganiya. Wala ko naminaw niya, og naglain jud ko og pangutana. Di halatang excited na. Tubag si Dale nga, asa man nato, daghan man ko giistorya ganiya. Palimong-limong payud ni siya. Hibaw nang mauwaw sa damo ingon og mi amore. Ako siyang giingnan na katubang paghatag ni mo sa Rose naman kay gisulti ato. Dayon ni smile siya og miingon nga, katong mi amore? Kilay ra nang gamit nako pagtando. Then mingon si Dale nga, ngano man day nang mi amore? Mi amore god kung sa English pa, my love. Sa Tagalog, mahal ko. Sa Bisaya, hinigugma ko. Pwede sad nga ako ang langga. Mura ko gigitik sa Bisaya version niya. Hawoy sa tuhod paminawon. Ako siyang giingnan nga kahibaw ko with matching pinataas pa na akong kilay. Ako pa siyang giingnan nga I mean nga nung niingon ka to na ako'y angay mahibawan. Lihok kay na iyahang eyeball og di mo focus nako og mingon siya nga giawat ragod nako tong admirer nimo pagka high school nga magbilin og note nga mi amore. Sa moto nga ni baktas din na siya paingon siyang motor para mapahunong nga amon topic. Wala man na ni angkon oy. Lisod pod og ako ang pugson og paangkon. Pero nakadungog ko nga nagbagot-bot na siya paghawa. Sure yun ko nga maoni iyahang giingon nga. Mao gihapon og ako to.
kay dili pa pwede. Mao to nga kabudla to nagyud akong mata sa akong nadungog nako. Kay sure man gyud ko nga bisan pag gihinay niya pagsulti to. Ako na siyang gitawag gamit iyang apelyido ug kusog pagyod ako ang tingog. Nilingi na siya nako nga paon niya ang tudlo nga pointing finger na sa lips niya. Nidaga na pabalik nako kay nauo siguro siya kay naa para ba ang ubang army. O yun si Dale nga sa baa man ka kay bawo kung mao na akong apelyido di na nimo angay isyagit pa. Unsa man ganahan sad ka na? Shams, lang sa ko ang kalag ni tubag nag, oo, yes I do. Pero kung ba wag yun na naukab, ahakaligid. Ahakaligid si Modan labon rabag chismis dali kayo kasama. Habitaw, joke, di ko marites no, tuopod mo. Dahil nakabantay siguro na si Dale nga wala pa ako tubag, iyahan na lang kong giguyod. Umingon siya, nga uban na lang ta magkuha sa motor ta. Taghana kag issue unya pangutanon di raba mo tingog. Bagot-bot niya na. Sumoto nga ni sakay na ko siyang motor nagpinabaay kog lingkod alangan man og magnilaki ko nga nakasayal raba kog mubo nga pencil cut pagyod. Idi magkapanti-panti nako. Ug mooron ang nakalisod pagyod kay wa raba ko naman ti adto. Bitaw. Dayon kada naami malabyan ni Dale. Mulingi yun na nga feeling nako bagay siguro kay ni Dale. Kay mapastop and stare man ang mutanaw. Assuming kay no. Kay baw kung daghan na nangandoy makasakay sa gilingkuran ako. Pero sorry na lang mo. Kay karong naan ako. Ako na ning pastop. Sa moto nga human sa POS end of first semester na. So mag-sem break na. Lipayan ako ay kay makapahuway sa pud ko sa mga tunanan. Nalabad na rabaw sa mot akong ulo nga labad na daan. Before mi manguli isa mo, gi-invite mi ana ang mga sponsor o escorts sa mga officers kay mag-celebrate daw kay human ang POS sa swimming pool ihil. Diyon ta ko muuban kay awkward kaayong mga officers sa araw among uban. Di na ko feel kay wala ko'y close o di ko malingaw. Pero, kay sayo man na niya na si Dale sa boarding house na mo, nangita na ko. Uban daw mi, kay giapilan na ko niya og tampo para foods na mo. Sa moto nga pag-abot na mo sa venue, naana sila. Proud kay ko, kay guwapo akong tapat. Siya pa jud ang nagdala sa handbag na ko. Shams, ganahan kay ko sa feeling nga mura mi og couple. Gibili na sa cottage ang mga gamit mo ni Dale. Nagpabili na siya dito pero nihawa ko kay mga officer kasagaran ang naglingkod dito. Nitipo ko sa mga sponsor ug escorts nga nasa kilid sa pool naghumol sa ilang mga tin. Pag-abot na ko dito, ako na pud ang gigisa nila og sungog. Mura daw og naay something mini Dale. Susay, how I wish. Sunguga pa ko be kay ganahan yun kayo ko. Bitaw. Ang cottage nga gi-standbyan nilang Dale kay atbang sa gipondohan na mo. Unya kay ang mga laki na officer nanindog man na unya naghukas. Apil si Dale. OMG kayong mga lawas. Maayo ra yun yan iuban ko. Naka-boxer na si Dale nga black. Nagline pa na sila kilid sa pool kay nag-picture taking. Unya pagkahuman kay nag-dive na sila sa pool. Dale, dive put ko be. Bitaw. Apil ang mga sponsor sa lain nga officers sa gipang kilig na. Ingon tong isa ka sponsor nga, sure na yun nga walay uyab si corporal. Kay mo tagad yan na siya nako ron. Aw, di pa siya manguyab. Ako na siyang suiton. Mingon po tong isa ka sponsor nga, bitaw sad, di katuuhan ng dagwaya o walawe. Tubag ang isa ka sponsor nga, si Don na lang ato ang pangutanon, kay murag close sila. Basin gani og sila na, pahilom-hilom lang. Og ni kalit naglabay ng officer nga bae, kadtong kauban ni Dale sa gym. Let us call her Liza. Ingon si Liza, nga sure moy,
Silingan rana sila gamay ni Dale. Mo nang close pero dili man na siya ang type ni Dale. Kaming tulong nga sponsor nata meme na lang ni. Okay. Nasuko to siya nako. Di halatang labaw sad nga may pagtingin no. Maratis man kayo amo ang kauban nga sponsor ni chika na siya nga sa una pa daw na may crush si Liza ni Dale. According to the source pero wala lang pahalata kay bawal daw sa mga officer ang naay magkarelasyon. Pero pwede ra basta itago lang. Pero si Dale kay kabady ra ginaan turing ni Liza. Mo nang ako iyahang pasingitan ron. Kihinumdum po mo sa escort nga niingon og tila parat-parat. Itago lang siya nato sa pangalan nga Greg og niduol siya og miingon nga di man kaha daw ka type ni Corp Don, ingon ni Ma'am Liza. So pwede ko manguyab nimo. Wala man ko nagsamok-samok nimo sa una, kay kaabi ko og na-score between ninyo sa Corp. Nani siya sa tubig ha, naligo na, unya naghinakbo sa semento sa pool, og nitipo na mo. Chismoso kayo. Unya nang iyo ang mga kauban akong sponsor og mingon sila nga, moday nang papansin kay na siya nimo. Unya og asa kadapit inigform adto sad na siya. Nangatawa na sila og sa baag yun na mo adto. Nauwa ko kay gisungog naman hinoon mi aron daw ma-develop ming duha. Nabuing na. Sumoto nga gibira ni Greg na silang duha og nangabasa na sila og nagsinabligay sa pool. Kami na lang god ang gitan-aw sa mga tao. Mingon nito isa ka sponsor nga pasikat dayon diha Greg. Birahasad na si baby girl. Ako ilahang pasabot. Ingna nga, let's go swimming baby girl. Bitaw. Oto-oto sad kaay ni si Greg ung niduol na ko. Maglagot ko kay guwapo na unta. Isip bata lang. Nibarog judayon ko kay di ba naglingkod ko kilid sa pool. Tiilang nako ang nakahumol. Nisunod man yun na si Greg og naninggit na ang duha ka sponsor. Si Aw sad kayo og naapsan ko ni Greg og gibira ko niya og gialsa og nilokso sa pool. Buing gyud ang amaw. Unya pagtungan na mo arang katawa ana nilang tulo og nag-apir-apir pa na. Nawag gyud ko kaayo kay daghan ang nitan-aw. Gipangita sa kong mata si Dale sa pool. Nawala man. Nabag-o pagani na ko to nakitaan nga nagdive-dive. Nikatawa na lang ko pawala sa hilas. Nipadaplin ko kay mukawas na unta. Pero pagtanaw na ko sa kong porma, klaro kayo kong kalag. Kay nipis man di ay to ako ang gisuot. Og nagduha-duha kog ahon. Paghangad na ko, oh my lawas. Naa na si Dale nga nakatopless pa o gidawat ko niya para muahon na. Iyaha din kong gitabunan sa towel niya. Shams. Hoy Madam Liza, kita ka ani. Kasuya please. Bitaw. Umingon si Dale nga pag-ilis na dito. Mukaon tag-una kay na ako'y emergency, manguli na ta. Ihatod ta ka kay ako ra ba ang nagdala ni mo dire. Dayon gibiyaan ko niya. Wala pagani ko nakatubag. As usual, naanan ako. What's new? Pasumangil pag yun na si Dale oy, dili pag yun mo anggon nga nagsalos. Pag kumana mo og kaon nanguli yun. Labon kay dili ko muuban, gidala yun ko. Kunya kay nalingaw na me, iyahan na pud kong gidala pa uli sa boarding house. Sumoto nga sem break na jud. Bibo na sad ang balay ni Lola kay naa namin ni Lara ug kuya. Si Lara day guys kay BSA or BS in Accountancy ang kurso. Lahi siya school na mo kay private raman ang nag-offer ana sa mo lugar. Pero kami ni Dale sa public or government nga school mi mausad nga didto nga school akong gipili kay nindot sila tinudloan sa engineering. Si kuya samot nga sahi isad kay sa maritime man siya. Dayon abisad nako og makapahuway ko adtong adlaw. Inighuman nako og laba kay gamay raman ko og labonon. Pero sos, kay pagsud nako sa CR, isang palanggana man ang labonon ni kuya. Bring house pato niya gikan sa iyahang boarding house.
iyahang gihumul-humulan. Sumotong ako na siyang gitawag kay lagot kayo. Mapamay ganang nagitar-gitar sa balkon nga daghan man di ay lubunon. Ako siyang giingnan. Ngaya, ali sagot. Unsa man ni oy? Mura man kagikan gianakan og asawa. Daghana ba ni? Tiwasan na ni kay mang laban na pud ko. Tabag kong kuya, susoy, sagdahay sa gunad diha. Wala man na nang hilabot nimo eh. Washing ra na ko na unya. Gihumulan ra na ko na daan aron mahumok ng buling. Tubag ko nga, dili ba day ka tigliguan dito nga buling man imuhang mga hinukasan. Tubag kong kuya, saba diha, mo ni dagway og bulingon, puti pagani ko nimo. Panlaban na dito, mas tabian pa man ka kaysang lola. Maglagot yung ko usahay ana niya, oy. Lami kay dalon sa merkado para pabartiran og buhat. Mahalin pa na, hagbay ra nako ng gibaligya pa. Bitaw. So ang ending, giapil na lang nako og laba ang iyaha, kay samo kayo tan-awon. Moabot na sad og kabaho. Ug akong gingnan akong kuya, nga kuya, ali sagod. Kuha aragon ni. Giapil lang nako og laba ang imuha, ipanghalay sa ni. Ang sohol nako niya ha. Bakong kuya, ana yun ba? Then gikisa niya kong ulo. Nakoy snacks para nimo, kay bawman ko nga giapil nimo nang ako paaboton sa lang nato. Himala kay ning panot, katuuhan nga murag dili. Sa moto nga nipihuay sa ko kadyo, dayon naligo rapod ko pagkataon. After decades na human rayud kog ligo, nakailis na ko, og nigawas ko kay gi-check nako kung nitunong ba ako ang bakulaw nga maguwang. Pero kay halos atakihon gud ko sa ko ang nakita. Kay si Dale manoon nang nanghalay sa mga nilabahan nako. Ug ang mas worst pa gyud, ang mga panty og bara na nako na iyahang gipanggunitan og gipang clip niya. Sumoto nga gadali-dali jud ko og dagan padulong niya. Aha ka yun lagi ni ako ang maguwang ko. Nganong si Dale man eh. Pagdol ako ni Dale, ako ang gilagnot niya ang mga pante. Dayon gitago sa kong likod. Ako siyang giingnan, nganong gitanaw man ni man eh. Asa day si kuya? Tubag si Dale nga. Alangan man og magpiyong ko nga maghalayan. Matunong di ay. Nilakaw imuhang kuya kay naay gikuha. Amiga daw niya nga naa sa eskina. Sumoto nga wala ko nitubag og nitalikod dayon ko og gidala nako ang mga panty kay plano nako nga sa taas na lang ihalay. Og ingon si Dale nga isa napakay nalimtan. Unya iyahan nang giwara-wara ang isa ka panty. Pungot gyud kayo ko. Namuwa na lang gyud ko sa kauwa. Nagkatawa pa gyud na siya unya niingon nga imuhang 32B na bra. Di nimo apilon og dala. Sa moto nga ako ano po niya gibalik og lagnot niya og sungot agyod namula nako sa kauwa. Sa mo kayod lagi. Bantay lang gyud ni si kuya. Pagsulod nako sa sala, daghana sa pagkaon. Tinuod di ay ang giingon ni kuya ko nga iyaha kong gipalitan og snacks. Mabawasan niyahang sentensya kay nay snacks kay kung wala pa, impas gyud siya nako niya. Then mingon akong lola nga sulod sa Dridoy Dale, nganong naa pa man ka diha sa gawas. Ikaw ha, diyod ka ka mao mo pasulod og bisita. Iyahara ba ng dala ng gikaon nimo? Sitar ni lola nako kay nihapit pa man ko nga nagkaon-kaon sa sala. Lagutan ni si lola oy, na owawa na sad ko. Wa man lang niingon dayon nga kang Dale tugikan. Pag yun ni klaro akong maguwang. Nanghambog pa og snacks daw pero kang Dale di ay gikan. Moto nga paglingi na ko ni Dale, kataw-uno na nga iyahang gipugan. Naglagot man ko, motong pinasarcastic na ko nga pag-ingon og sulod sa diri kuya. I-stress yun na ko ang word nga kuya. Dayon isa ko sa taas kay manghalay ko sa terry sa ko ang mga andis. Taod-taod pa kay naananay ni Goho nga mga motor. Upat kabok. Apil na kang kuya, unya na ay mga back rides nga mga bae. Dili man ni ang mga barkada nilang Dale,
kay mga new faces man. Perte na kong lantaw sa taas ug nagpatago-tago ko sa pultahan ug naapay nakakita sa porma nako adto nga time ug makaingon jud ko nga marites kayo kong porma. Kanay bitawng marites na tong silingan nga ug naa kay bisita manglili sa bintana. Ing ana kayo kong. Pero litson ba oy kay mga babae pa gyud kay nakapuok og shorts, sexy kaayo og mga porma, maila nga tubong syudad. Kay gini si kuya ay kasagaran yun kay antagonist iyahang papel sa kong love life. Nganong iyaha pa manang gi-invite si Dale ron, nga naaman dahi na siya'y mga bisita nga laki o mga bae. Ay yun kong ingna og irito niya na si Dale, kay na dili na yun mo agi og nomination, diretso na siya nga ma-evict sa balay ni Lola. Sumoto nga nakadungog pa ko nga naglaila na sila, iyahan nang gipiliila si Dale. Mo din ang iyahang gitagbo sa eskina kay basin masaag. Pero maintaon tatog na saag ko. Ang mga laki kay classmate niya, unya ang mga babae, gusto man daw ang mga kurso ato. Lami yun pamungkulan ang kamotoy, dugay kay kabuhi sa kamot ni Dale. Nakakrush man daw to ni kuya ang mga bae, maong ni uban, unya bonus pa yun kay wala sila mag-expect nga inigabot nila na apay laing catch. Si Dale. Ahaka yun ni si kuya. Ang akong gihimo, nagpalabay-labay ko sa sala. Minaog ko nga pasumangil dong sa CR. Ug may gani kay human ako og ligo pa. Nasad ko'y beauty nga ikapantay nila. Nabitaw. Nilingi ng mga classmate niya na laki og nangutana kung kinsa daw ko. Giingnan na po ng kuya nga ako ang manghod. Pero wala man lang ko anak niya tawga nga patipuon nila. Imbes mo og yuto akong tumong nga makatipo nila, aron mabantayan nako ng mga moves nila. Sumoto nga nibalik na lang ko og labay pasaka sa taas, ug wa gyud ko ana tawgan ni kuya. Ahakali. Iimpake na gyud nako ng gamit niya aron inig-evict niya largo na. Dayon, I have a brilliant idea. Gitawagan ako na akong classmate og giingnan nako nga call me back. Landline gamita. Gihatag nako amo ang number. Naday may landline sa una pa lang kay para dali lang namo makontak silang ma-dear og pa-dear. Gituyo nako na patawagon siya kay para makabalik na sad ko sa sala kay naaman didto ang telephone. So mao to nga ring jud ang telephone. Yes. First time to nga nindot kay paminawon ang telephone oy. Murag music sa akong tunggan. Gitubag na ni kuya, dahil ni singgit na nga gitawag ko. Like how I plan. Then nag-evil laugh ko. Nabitaw. Nangutana pa ko kung, ha? Kinsa man na? Unsa daw tuyo? Nagtubag ko si kuya, naambot lang, naog sagod dari og tubagan ni. Lucky man ang color. Pag-ingon ni Kuya Ani, pinaslow mo pa ko nga ninaog. Then tanaw sa grupo sa mga bisita. Then lastly, ni Dale. Kamaha. Nagtanaw sad na nako nga no reaction. Ambot mo say meaning adto, siguro not interested pero mas nag-assume ko nga nagsalos siya. Buot di ay. Pina-OA pa ko og tingog nga nitubag sa tawag, sabay habi sa taas na kong buhok nga nakalugay, unya butang sa dungog. Ingan ako ka OA adto, unya lingkod sa sofa at bang sa gipunduhan nilang Dale. Gituyo ganin ako to kay basin magselos si Dale nga na ako'y color nga laki. Naon sa ba nga ako man noon ang napikonoy. Nagsakit akong buot sa kong nakita, kayang isa ka babae, nitapad man ang Dale. Nakigtabi og pinakatawa-tawa pa, bisan walay muot, unya, iyahan ng hapak-hapakon si Dale. Susoy, ka-feel gyud ko sa kong dugo nga nisaka pataas sa kong lawas. Niyatis nang ako man hinoon ang wala kakaya sa kong nakita. Akong gibuhat, gibilin ako ng telephone nga with wire. Kaya ang wireless akong gikuha, connected raman gihapon na. Unya ni gawas ko sa balkon, kay nanginit yun ko panibog ko. Amorag tro. Magselos lagi ba bisan walay label. Sad life kayo. So mato nga nagangahangaw lang ko kay istorya akong classmate, nga nganlan lang nato.
og Ray. Laki kini siya og porma pero rainbow ang dugo. Walay laing nakaibaw kundi ako lang og si Grace kay close man ming tulo. Kadugayan akong istorya, naka-feel ko og naay naglakaw sa likuran ako paingon sa akong gipunduhan. Paglingin ako, si Dale man na. Shems pagyud kaayo kay nitapad na nako. Nagdala og baso nga naay sud nga beer. Nauwaw na noon ko, kay walay klaro among topic ni Ray. Unya naa na si Dale sa akong tapad nga makadungo. Motong ako na lang gi-off og nisanghid ko ni Ray na sunod na mi mag-istorya balik. Awkward kaayo kay walay nitingog na mong duha. Naglagot manggod ko kay suplado kay na siya sa una. Unya karon na kay apil-apil pod og katawa kauban sa bisita ni Kuya. Pila ka minutes wala man gyud nay tingog na mong duha. Tay ni parog ni si Dale og ni action og sulod balik sa sala. Nakulbaan man noon ko kana gining feeling nga nagmahay ko. Unta dapat nagbuhat og topic. Nayatis na. Mosulod na noon nagbalik nga daghang bae dito. Nagmahay gyud ko nga nagpaugat ko. Gipaak na ko na akong dila kay sayang kaayo. Pero yay, Shems kaayo kay nihunong ra din na siya sa pultahan. Kanya ingon ni Kuya nga, Brad, hulamon sa nako ni si Don ha, nami paliton niya siya akong paguniton. Nitubag si Kuya nga, sige Brad, bisan pagdili na nimo na iuli, okay ra. Hakazud, may gani kay nakabawi si Kuya aning apart, nga walay eviction mahitabo. Sa moto nga nihunong mini Dale sa plaza, gipahuwat ko niya kadyot kay naa daw siya paliton. Pagbalik niya kay ice cream na ihandala. Tagsami unya isa ka bottled water nga 500 ml. Nganong isa ra man oy. Unya gitonol niya nang isa ka ice cream nako. Ingon si Dale, pampa-cool down, pawala og sapot. Tubag ko nga, gisapot ay ko. Nitubag si Dale nga, nag-aso imong ilo. Nga murag na ay naghaling sa sulod. Nitubag ko nga taka lang. Wala ko ni tanaw niya kay sakto ra bagud siya. Halata di ay kayo. Sa moto nga nangumusta na siya ug kumusta daw ang engineering. In case daw nga manginahanglan ko og tabang, dili daw mag-hesitate og tawag niya. Char. Nabantayan man niya nga human ako og gaon. Iyahang giablihan ang tubig unya gihatag nako. Pag human ako og inom, gikuha niya na. Unya ni inom pud. As in, ni dapat jud sa lips. Gamay na lang lagi kay madutlan na ni sa kuwang rabis. Bitaw. Nakabantay siya nga init na sa mong giponduhan na mo. Mong iyahan akong gihanggat nga manguli. Hani okay ra pud ko. Nipalit na siya daan og mga Cropix, chichirya og pampulutan man ni. Pag-abot na mo sa balay, wala pa gina silang Kuya no human. Nag-video kay naman hinuuna. Gitagba din na sa baay si Dale kay pakantahon daw. Ni ulbog yod akong kaspa kay maopay pag-ila nila. Dayon naka-dare na siya og gunit sa hawak og kamot ni Dale. Nagmugtok yod ko nga naglingkod sa atbang nila dapit sa telephone. Nipili na si Dale og kanta og wala kabalibad kay gitunulan naman og songbook. Ang gipili ni Dale kay Everything I Own. Makaluma siya pero ambot nga no pagkanta na niya. Nindot kayo paminawon iyang version. Manly kayo og tingog. Mabitaw ng pag-pageant pag high school na mo, siya nang taga-serenade. Diba? Aside sa gwapo po siya. Nag-cheer pa kunuhay na sila pag intro ni Dale. Kay maayo man mo kanta pero pag chorus, nahoy, kasuya mo please. Nilingi na siya nako. Ang akong porma kay mugto kaayo nga murag na pildi sa sabong. Dahil nilingi na si Dale, unya ni Toto while nagkanta sa chorus nga. And I will give everything I own. Give up my life, my heart and soul, just to have you. Pagka Diyos mayo na lang Diyod, kaya gikilig kayo ko. Ni-smile gyud ko og wala na nako napugngan nga ni-smile po na si Dale. Sa mukha ligay. Dili ismile akong gusto Dale. Pasabta ko be.
unsa ni kay gikilig na kog taman. Na-conscious ko kay feeling na ko na nagtanaw na ko. Si kuya man di ay na nagkatawan ako. Unya iya harasan ng gipugngan og paglingi na ako kay nasakpan man. Di gyud na siya masabot ay. Sa moto, kadyot lang ang mga sembre. Murag 2 weeks rato. Unya ni bisita pa gina si Dale sa iyang mga apuhan og layo kayo. So wala na mi nakita. Dayon back to school na to. Pag first week ana wala kay mi nagkaistorya ni Dale. Busy siya, busy pud ko. Unya wala pud na nag-formation sa RO kay pahuway sa sunod semana na lang. Og basin guys og nagtuo mo nga puro lang biga og kilig-kilig pag-eskwela na ko. Pero dili yun. Kay kung makabantay mo, busy yun mi if weekdays. Nagsunog yun mig maayo sa mga kilay anda nga time. Kay lisod kaayo ang engineering. Bisan kapoy malipay ragani ko sa RO, kay dari nga time lang nako na si Dale mafokusan og tanaw ug makaistorya pa yun. Pag may time. Kumbaga ang pressure ug stress nako sa klase, dari na ko ma-relieve. Ma-divert akong worry sa mga tun-anan ug projects nga nagtambak. First formation sa RO sa second sem, naglingkod mi sa bench, nagpaabot nga manawag si Dale. Nitapad na po nako si Greg nga gay-smile pang panoy. Totally og nalipay ko niya. Dayon nanawag na si Dale og talupad. Nanaga na pod mi nga makasungot kay ni si Greg. Kay nagsinggit-singgit pod nga manglupad. Ako na pod na ang mapanisya na niba. Kapay-kapay pa siya sa iyang kamot nga naglingo na lang yun ko. Kay amaw kayo. Sige lang jud og papansin. Sa moto nga nag-form nami, nagbisita ang mga officer, appeal na si Liza. Nag-inform na siya na lahi na daw karong second sem. Dapat snappy o wala na special treatment. O dapat lang kay mag-prepare na pod for tactical inspection. I-rate naming tanan ani. Ningon pa na siya na kay first formation pa man, mag-community service dami. Didto miniya gi-assign sa kanal nga itom na kayo og tubig. Unya og matandog kay baho kayo. Dapat daw walay arte-arte. Dili na daw mag-matter kung sponsor or escort. Samot ng sponsor sa corp commander. Dapat daw motabang. Nagdumot gini siya nako. I-mention man gyud ko. Wala pa gani siya kita sa kuang performance daw. Pero okay ra gyud kayo. Kay Shems Langs. Gikilig noon ko tungod aning iyang pag-assign na mo sa kanal. Kay mo na to. Nagkuhit-kuhit mi gamit ang kahoy kay daghang nakabara sa kanal. Grabing bahua kayo. Nangatawa na lang mi aron malingaw. Si Greg na among binuangan kay kada maokay perting bahua kayo. Di masabot pero kadugayan kay murag na immune rami. Og miingon pa ko nga, Greg, ikaw ron, bahuan ni mo eh. Dayon mo katawa ra po na siya. Suya kay tan-awan ng uban nga naara sa daplin nga nangibot og sagbot. Unya silhig-silhig sa ground. Namunit sa mga plastic pero kami naa sa humot nga kanan. Ang ubang officer nakapamulsara na og nagbantay namong mga kadals. Chika-chika pa na sila. Unya, katawa-katawa nga nang gibarog. Dayon, nidool na si Dale sa grupo namo. Kabi sadmi nga bantayan rami niya, pero Shems lang yun guys. Iyahan ang gilulho iyang uniform sa bukton. Ug nidool na ko. Unya, gitunulan ko og kwarta para mo palit daw ko og tubig. Unya, snacks na mo. Gipadala pa ko niya og kauban para duhami. Kay body system man ang patakaran sa RO. Sa moto nga gikuha na ni Dale ang kahoy, unya siya ang nipuli sa akong gibuhat. Diyos ko Dale, why are you doing this to me? Tama na lang ba ko sa kiligan? Dahil niingon pa na siya nga, ayaw lang saba nga gikan ako ang kwarta. Kay basin unsa pa'y masulti soban. Ingna lang na imuha. Kami lang sa maong platon ang nakaibawan. Pagbalik na mo,
wala na may katabang kay nahumanan nila og limpyo ang kanan. Dayon sa RO sa ta mag-focus kay aron mahumanan ni. Bitaw. Sa moto nga sa duol ng schedule sa tactical inspection, whole day na gyud na ang formation mo. Rain or shine or mabuwad na gyud mi sa init ug wanan. Pero kung kusog na kayo, mo silong na mi sa mga classrooms nga nasa doon. O ginaani na gani, makulbaan na gyud ming mga sponsor or escorts kay kami na pod nang himuon nga entertainer. Rafolo na pod mi og kinsa ang mo perform. Unya kay napilian man gyud ko, perte na akong kulbawe. Pero gipangandaman na gyud nako ni in case mahitabo. Pareha sa una nga hapit ko i-duet ni Greg. Maayo gani kay Save by Dale ko ato nga time. Sumoto nga ni kanta na lang ko para magbaha. Walay formation nga mahitabo. Bitaw. Ako ang gikanta ang I'd Lie by Taylor Swift. Sikat man ni adto nga time. Sa moto nga pagkanta nako, nag-una-una gina si Greg og gahatag og buwak. Aw, dili pag ito buwak. Sagbot gyud ito kay wala may buwak sa doon. Niapil pa ng uban nga officer nga nagtaban pa nag flower pot ilahang gihatag. Mga garaon kayo. Naman unta na si Dale pero nagtan-aw lang na nga ni kanta ko. Nagpaabot yun ko nga maapil siya og hatag. Maong padugay-dugay na ko nga gihuman. Pero ahakal yun. Kay wala mang yun. Walay lami yun. Paguman sa RO na mo ni diretso ko guli sa boarding house ay wala na ko nilingi ni Dale kay nang luod ko niya. Masoko lagi og di tagaan. Dayon mga alas 6 na siguro to, gitawag ko sa landlady na mo kay naa daw nangitan ako. Pagawas na ko kay si Dale Manday na nga nagsandig sa motor niya. Nidool ko niya og nitutok ra na siya nako. Unya ni Ismail, humana na ay gikuha sa U-box niya. Shucks. Buwak guys. Bulak yod og sa kakilig nako gipaak na lang nako akong lips. Kay padong na magyud ko nga mo smile og tako. Mauwaw ta kay mahalata nga excited kayo. Si Dale, para na ganiha pagkanta nimo. Wala ko ni apil nila og hatag ganiha kay wala man ko'y nakitang buwak na nindot adto. Dawata na. Mi amore. Nisipat jud ko niya unya niingon nga, Dale, pagtarong diha pa. Nagkatawaran na siya unya ni sakay siyang motor. Dili daw siya magdugay kay naa pa siya'y project nga tiwason. Gilibog-libog riyod ko ani niya. Wala na'y kabutangan akong kilig bisan wala mi label. Dayon miabot na jud ang February. Tactical inspection day to. Successful kaayo og nindot ang performance na mga to. Pagkasunod gabi ana, graduation ball namong mga cadets. Naman ay inom gamay og pasumangil ko og niinom. Unya timingon nako nga nagtan-aw si Dale. Kay naa ko'y plano para makaingon na siya unya nga tama nako. Dayon taod-taod lang, nidol na siya nako kay ihatod ako niya og una. Kay nakainom na daw ko. Effective jud ako ang gibuhat. Bitaw. Sa moto nga pag-abot naman sa kong boarding house, nag-amarch dayon ko. Ako na siyang giingnan nga naglibog nako sa iyang mga liho. Sa una, suplado kayo. Unya karon na magpakilig nako kay wagas kayo. Kung pwede lang nga undangon na to niya, kung wala ni paingnan, kay aron dili nako mag-expect. Unya, mulaom og taman. Pasumangil yun ko nga hubog kay para kung magkita mi sa sunod adlaw. Pasumangil dayon ko nga wala ko nakahinumdom sa nahitabo. Nadutlan siguro na siya kay nahilo man. Unya niingon nga, ikatog ra daw nako para mawasan ko. Mag-istorya ra daw mi og mawasan ako. Hayatis yun. Sumoto nga sa mga sunod nga mga adlaw ana, makit-an ra nako na siya pero dili mi magka-istorya. Kay busy. Padong sad ko nga mosulod sa klase. Wala na sad nay RO og dili na may magkakita kayo. Then milabay ang mga adlaw og panahon. 18th birthday na nako. Itawag ni si kuya nilang mama og papa ni Sanghid na mag-outing daw mi sa kong birthday. Kauban na amo ang mga barkada. Mag-overnight kami didto sa ikatulong nga baryo gikan sa Mua nga naa may resort.
Nisugot na silang mama o gipadalaan niya na si kuya para budget na mo. Okay nang tanan og halos mga barkada raman to ni kuya ang naa. Unya naasad sila. Ingon na si kuya nga dili daw makauban si Dale kay naay giasikaso. Pagkahibawon ako aron, wa nadayon ko giganahan sa outing. Laya pud aron ay. Gimingaw nako ni Dale. Birthday nako pero di pagyud mo ba. Katong ka-team nila sa basketball naasa na sila. Mga 15 ra siguro miadto. Pero alangan man og moingon ko nga dili na lang ko muuban. Nga ako man to nga celebration. Mayaw-yawan na pud ko ni kuya. Pag-abot na mo dito kay mga 5 PM na. Kay overnight lang. Then mga 7 PM kay nangandam na may para mangaon. In-orderan ni kuya atong pagkaon na mo. Then pag-adto na mo sa cottage, naa na si Dale. Nagdala sa nag-cake og na-shock pa ko kay nag-expect na good ko nga dili siya makauban. Nagkatawa na kay pag-open pa na ako sa cake ang nakabutang kay Happy Birthday, Mi Amore. Nisipat ko nilang duha ni kuya kay naa na sadning pakulo. Hungaw kayo. Nagkatawa ni si kuya unya niingon nga kay 18th birthday man nimo. Na ako'y secret nga itug-an nimo 3 years ago. Dayon ni Dole na si Dale na mo nga nag-smile-smile. Dayon gitunol niya nako ang familiar kayo nga note og penmanship.